everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ibutang ang inyong mga armas! Ibutang! Nangita ka lang yun sa dinalian mong kamatayon, Sir Mark! Glena! Ayaw! Unang mamatay kinikagaw nga Major Gaspar, Glena. Kagaw ka. Nasayop di ko sa kong pagluwas kanimo gikan sa tino nga kamatayon. Trabaho lang, General! Why personalan? Glena, ipaubos ka ng gitiyon mong armas. May kukuha na. Bangag sa ilong. Naigo mo siya, Glena. Itukbog ko siya. Sir Mark, naibaw ko. Nadako ang akong utang kabubuton mo. Apan may anak ko ining kalibutan na kinahanglan kong magpakabuhi. Dahom. Magpapatay. Ibahaws ka na ako. Man, kung ikaw luwas sa kamatayon. Glena, patay na siya. Natusak-tusak sa mga bala ang iyang kaliwasan. Salamat kay imo kong giluwas. Gipatay ko ang tao nga makausan ni Ana. Nahimong bayani Ana nga ako. Gipatay ko ang nakaluwas na ko sa dihang giwukman ko nimo sa kamatayon, Major Gaspar. Ingon gayud niya ang kinabuhi. Adto ka pabor kung asa tuasab ang hangin nga maghatag og kabulahanan. Way sayop sa imong gibuhat, Glena. Gusto ka. Trabaho lang. Okay na, ikaw ayaw hila. Ikaw angay lipay. Kaya dako ka madawat premyo gikan ako. Ako hatang sa imo liwag. May Misael. Siya yun. Sir Mark yun ang naplagyan nga pating lawas ng gilapay aning kasabutan. Kakaw sila. Kipatay ko nila si Sir Mark. Magbayad sila ni Ina Paisons. Magbayad sila. May Misael. Ang ako na balakaan pag-ayaw mo ang matiunon niya ni Alia. Human masayod nga patay na ang iyang ama. Kay gipatay sa mga kagaw. Daddy Mae. Daddy. Yung gibiyan mo ko ni Matan. Sakit kay kininihimo nila sa akong amahan ng pasyang. Alia, pangitaan na mo justisya ang ginangatan ni Sir Mark sa mga kamot sa sindikato. Magbayad sila. Susiyon pa rin natubay kung skinsag yun nila ang nakapatay ni General. O bay, Sarge? Kinahanglan nga atong mahibawaan kung si kinsag yun ang mipatay sa buutan natong agaon. Kaluoy sa General. Maayok siyang tao. Pandutal nga kamatayon mo yung nahiyaguman. Ikan sa mga taong salbahis. Nagkagaw sila. Karong mga higayon na, gihaya na ang bangag sa ilong nga General Mark Oknes. Sigurado gid na. Kay nabalita naman to nga nakaplagan na ang patay ni ining lawas. Ang karon, labas pa kayo sa kong panumduman ang akong nasaksihan. Amiti ka na kayo mapunting gamit ang imong armas de fuego.
Nagkatunan ko na sa diyang ako pa ang sidekick sa eskwadro. Labihang nagaday sa big boss na tong insik. Ingon anak ko kun mulaban. Apan ngilad sab ko og maunay masuko. Dili ko magkamaong mulingi og utang kapuputon. Oh, Elena. Ni ako uban ninyo. Kamu mo'y ako mga agawon. Busa kamo ang akong gilabanan. O gipatay na ko siya. Huwag huwag ka masayop sa mauni mong lakang. Kaya nakadawat ka man dayon og reward money. Gika ni Busli. Unsa man kay linugdangan ining tanan. Unsa man ka. Mabulahan ka. Ilabi na kay labihan na kadako ang pagsalig nga na kanimo sa pangu sa triad. Asa mo paingon na ni, Bay Misael? Diretso lang. Ako ra mo mandar nimo. Ug asa ta paingon? Mupatay og mupatay karon ang eskwadro. Ha? Kinsa man? Mga notadong durugista nga binuhi sa kagaw nga major. Ingnan ninyo ang agaw nining tawhana nga gihukman siya sa eskwadro. Si Sindong hingos-hingos ka to yung gihukman, bay? Usa ka drug pusher? Rapist o killer? O bay Sarge, Bay, kisa may sunod o kasing napita? Orlando Magikero. Larga bay Sarge. Okay. Orlando Magikero. Laing binuhi ni Major Gaspar ang napapasasab sa dagway ni kalibutan na. Bangag sa ilong! Gibaslan na ko og duha ka mga hinanib ug ang eskwadro. Huwag nagbuhat sa ingon. Ang importante nga dili ikaw mo ilang nakuha, Major. Dili siya basta-basta na lang makakuha na ko, Glina. Dili. Nakaila na kayo ko sa eskwadro. Dili niya lungan ang kaaway kun maunay unan. Maong ikaw, ayaw pagkumpiyansa. Kay giisip ka na sab nilang kaaway. Wa ko sila kahadloki. Malagaw ko, Busli. Ikaw asa lakaw, ha? Sa akong rest house, safety ko dito. Magsursisab ko sa mga pamilya. Sa akong mga tao nga gipamatay sa eskwadro. Okay. Ikaw amping, ha? Salamat, Busli. Mula ka usab ko. Glina, asa ka mo to? Magkikita kang mabita, chikading. Nakasa siya na ako. Nami ang ngayon sayon. Ayaw kalimot nga wanted na sab ka. Pinangita na sab ka sa mga tinugyanas balawd. Kamao ko magamping sa kong kaugalingon, Major. Okay. Ako dako salik sa imo, Miss Glida. Pero ikaw amping, ha? O, Busli. Dagan kayong salamat. Bay Sarge? Kinsa ka nga mitawag? Bay, numero sa kagaw ng Major. Unsa? Yara, bay. Tubagan niya tawag. Hello, Major Gaspar? Unsa na? Duara sa kong hinanib ang kaya ni mong bultuon. Napay daghan. Paabot lang. Anam-anamon ko kamo sa pagpatay kagaw. Paminaw ha? Bayra nimo og mahal ang pagpatay nimo ni Sir Mark. Oy, dili ako ang ipatay sa imong agaon. Kung dili si Glina. Usa. Oklok. Siya ang nibira sa general og nitusak-tusak og mga palas kalawasan nini. Ha, dili. Dili ko makatuo nga mabuhat ka na ni Glina. Dili. Arali mo. Basta mao ka na'y tinuod.
Bangag sa ilong. Gipatay ni Glina si General Mart Oknes. Magbayad siya sa gihimo. Magbayad siya. Nakita ko ni Glina ang kabangis. Nga mo patay kung maunay masuko. Pati yun kagyod niya. Kamo ang anam-anamon ko sa pagpuo, Major Gaspar. Pero di ko makatuo nga nahimo ka na ni Miss Glina, bay Misael. Nauli po na gid siya sa dautan. Kuha ginay utang kabuton, bay. Giluwas siya sa kamatayon niya. Ang nakaluwas niya, iyang gipatay. What the hell? Mamatay sab si Glina sa akong mga kamot. Oo, bay Sarge. Paninglan ko gid siya sa naitabo ni anhing Sir Mark. Mamatay gid niya siya. Bay Misael. Pero nakahimo man si Glina sa linuog kapag patay ni Sir Mark. Unsa siyang matangas sa pagkatao? Bay, grabe gay tingali ang iyang kasilag, bay. Dili siya makatarunganon, bay Sarge. Gilamoy na si Glina sa iyang way hinungdan nga kasilag. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.